Istoryahan na yan ang gani mo, no? Huy. Karon ba karon? Kasi kawas nila. Hindi siya matubang dito, kaya mauulan ko. Ini sadya. Istorya mo karon ba? Ah, basta may istorya sa relax yun ay. Tapos makahilak mo tanay mong sounds, oy. Kasi nagkita na ko isig lain. Katong ay ko sa muka. Katugol kay gwapo gol ba? Sagot na siyang bulag gol. Isang sayaw. Ha? Push ni sayaw. Oh, wala ka naig sayaw kay wala concentrate. Hilak turon pod.